Ana-ana sa advanced state of decomposition, dihang napalgan ang patayng lawas sa usa ka babay sa usa ka pineapple plantation sa Libon na Bukidnon. Ang ginatudlong mipatay sa biktima, ang mismong live-in partner matud pa niini. Nakaalerto si James Paulo Yap. Wala na'y suot nga sinina o ganaan nasab sa advanced state of decomposition ang patayng lawas sa usa ka tawo dihang napalgan sa trabahante sa Pinyahan sa Libon na Bukidnon niadtong Lunes. Hinuon ang biktima na ila pinaagi sa iyang mga tattoo sa lawas. Si alias Fritz na-identify ni sa iyang igsoon, siya mga amigo tungod sa tattoo nga nasa iyang lawas. So identified na gini, confirm na gini siya, no? Nga usa ka babae, no, napalgang patay. Niadtong July 23, dihang nakig-inom pa kuno ang biktima kauban ng iyang live-in partner. Pagka July 24 sa buntag, misulod kini sa iyang trabaho. Pagkaudto, nang hiram matud pa og motor sa iyang kauban ang biktima, aron mo pauli sa ilang balay, ug mauna kadto ang ulahing higayon nga nakita siyang buhi. Posible sir nga gilabay sa sir kay natay mga circumstantial evidence sir nga kini si Fritz sir ug ang matawag na nato nga naman tay suspect ug ang suspect sir nag-away pa diha sa balay. Ang suspect dahil sir, ang iyang live-in partner rapod. Atong July 24 sa hapon sir, nag-away ni sila sir ang according sa silingan o igsuon ni sa suspitsado. Sumala sa Libon na pulis, kalit kuno misibat ang suspect nga live-in partner sa biktima, dihang ila unta kining dalhon sa punerarya aron sa pag-ila sa patayng lawas. Butang nga mas nakahatag og rason sa kapulisan nga itudlo siya isip suspect sa krimen. Hinaot nga makonsensya siya ug iyang atubangon kining kaso nga gi-file mo kaniya o mas maayo siguro nga mutahan siya diri sa atong police station or sa uban mga law enforcement offices para matagaan siya chance pag-defend siyang kaugalingon. Kasong murder ang posibleng atubangon sa suspect. Ginakuhaan pa og pahayag ang kabanay sa biktima. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.